Ningingon ang kadaghanan unsa daw ang akong gibuhat. Giunsa daw nako pag-undang sa akong daotang mga buhat. Imposible daw kaayo nga nakaundang ko og ahat. Ako silang giingnan, ang Ginoo walay di mabuhat. Basta muduo lang ta kaniya og sa atong mga sayop kita mudawat. Ingon nga andam siya kanato kanunay mudawat. Bisag ang uban tungod sa atong kadaotan di na sila kadawat. Pero si Lord kanunay ra na natong naghuwat. Wa gyud na siya mapul-i kanatog hinuwat. Gusto siya usa ka adlaw iyang gahom atong mahimamat aron ang milagrong kabag-uhan atong madawat. Kay walay imposible sa atong magbubuhat. So unsa may nakapagapos karon kanimo higala, dili aksidente nga nakadungog kaaning mensahia. Gibinuangan ka ba karon sa yawa? Pwede ka ipahigawas sa Ginoo karong adlaw. Pwede ka niya bag-uhon bisag karong taknaa, bisag karon pang orasa. Basta mo dangop og mutuo lang ka kaniya, sigurado nga naay milagro nga mahitabo sa imuha. So unsay imong gidugayan duula siya, gipaabot ra kaniya. Mabungahong kabuntagon mga higala, ampo amping abantita. To God be all the glory. God bless. Matag sa madlabon sa lawas mo, kahaptos ug sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayo.